naigo ko sa usa ka follower nako nga suod pod kaayo, dili ni siya ordinaryo nga follower nako, kay usa gini siya sa gilook up to nako nga suod kaayo nako nga higala, no? Sige sa sapunay na mo sige chat nga kabaw ka kanang Jovi, sige kag ingon nako nga pag-amping sa imong kaugalingon nga dili in town ka magsakit kanang labira kay daghan ka ikang giagian karon, ayaw sige pag stress, ano, magsige kag ingon nako anak Jov unya. Nakita nako nga sa imuhang vlog, sa imuhang panginabuhian, murag wala man gani ka nag-amping, no? Wala man ikaw gani mismo, wala ka naninguha nga ang imuhang kaugalingon imong ampingan, no? So muto nga nasak ko ba na mura ko naigo na hit ko sa iyang pulungon, no? Nga usahay mga igsuon ayo ka itag tambag, ayo ka itag istorya sa ato isig kataw, no? Pero kabalo mo unsa joy sakit kaayo nga palandungon kana bang i-cheer gyud nimo imong kaugalingon nga okay pa self, kaya pa nimo. Bisag ganahan na ka ikang muhilak pero pilion gyapon nimo mo smile, bisag perti na gyud kapuya pero ni workout gihapon ka kay nituo ka nga maluwas gid ka, bisan pa man og perti ng lisuda pero nitabang gid ka sa imuhang isig kataw because kabaho ka how it feels nga unsa kalisod ang kinabuhi. So mga ingana mga igsuon ba nga sa kinabuhi nato usahay permi natong i-cheer ang atong isig kataw pero nalimot ta og cheer sa atong kaugalingon, nalimot ta og unsa gyud goal sa atong kaugalingon, unsa gyud pud ta, no? So dili ginato kalimtan ang atong kaugalingon igsuon sa atong mga pagnikay-sikay, bisag unsa man ang ato ang goal, bisag unsa man ang atong mga damgo sa kinabuhi, kinahanglan nga kita pod mga igsuon maninguha sab kita nga atimanon sad nato atong kaugalingon kay mag-unsa naman lamang, no, ang atong mga gipangandoy kung sige tag cheer sa uban nga kaya pa nya kita mo gikuhaan nila kusog pero pag-abot sa panahon kita man di ay moy nalugapak, no, kita man di ay moy nagmahuyang. So unta remindan po nato atong kaugalingon anak mga igsuon nga kaya po nato i-cheer nato atong kaugalingon, kung ganahan ta mo hilak ihilak nato, kung ganahan ta mo resta, pero dapat dili gid ta mo suko nining kinabuhi. Pwede ra gid ta mo laylo, pwede ra gid ta mo sa kanang muhilom, pwede ra gid ta mo break, pero dapat jud dili gid nato himuon nga rason nga muundang nata kung unsay atong gistartan, no? So ilabi na gyud sa ako mga content creator nga kauban nga goodbye Meta, kay wala gyud may nakuha nimo, so kanang mao na ginay end muhunong na mi, so ila nang gi-turn off ilang dashboard. But if ganahan na sad ka nga mo vlog, magbalik na sad ka sa uno, so pasagdan lang siguro na nimo maigsuon aron abot sa panahon nga ganahan na pud ka, mao na siya nga imo na lang i-continue, dili na ka magbalik sa sugod. Mo bitaw nay kuan sa education system sa Pilipinas nga ang mga bata no left behind gyud, kay sa panahon nga basin sila o ganahan na sila nga magpadayon sa ilahang pag-eskwela, ganahan na silang mo kuan sa ilang, ready na sila nga mopadayon silang damgo, at least dili pa ulahi ang tanan kay nagsigi sila irog. So mao na siya nga no left behind gyud, no drop out gid mi, maninguha gid mi nga wala gyud biyaan nga bata. So mao ra pud na kita mga igsuon kung kapoy na kaayo, i-cheer na to atong kaugalingon, dili kay sige lang tag cheer sa uban nya sa atong kaugalingon nalimot na ta muna nga ug kita nay mahit sa maong kalisod magmaluya na ta. So dapat mga igsoon aware pud ta, bantayan po nato atong kaugalingon sa atong mga panggibuhaton aron kita mismo makapadayon sa atong mga laraw ug sa atong mga damgo sa kinabuhi magmadasigon maayong adlaw.